Hello, may hapon kanilang tanan, mga friends, dere sa Facebook. So ako din i-flex ang mga tanong no, nga bago mga tanong nga sakit-sakit. Dali, tanawa ninyo. So mo ni day ang gitanong sa kong mother. So karon dagko na. Nya napagid say mayana. So nindot yung kayo nga naitanom no, dere sa duol nya hilig ka og tanom, nindot sa kaayo. Tanawa ninyo diri o. Butog gina diri mga friends no. So unsa kanindot sa view kung naay bulak. So kamo pananom na sa mo bisan mo usab mo kabisi sa inyo ha. Pananom mo og mga utanon isabin sa dinyo ang buwak kay ang buwak mo pinakanindot diri sa palibot kung naay buwak naasay mga utanon. So nasay utanon diha libon lang naay kalbasa diha pero libon. Pero ako ko sa tare sa mga tanon. Kaya mo gini aking paborito kanyang tanong dito sa bukid mo ni nakapa-attract din yung dapita. So mao lang sa niyang akong ang ipakita ninyo sunod na pod ang uban kay napay mas nindot pa ani. See you tomorrow. Bye.